DXDC Radyoman Report. Gikwestiyon ni Alliance of Concerned Teachers kung act Davao President Rinaldo Pardillo ang 150 million pesos nga confidential funds nga giduso sa Department of Education kun DepEd. Sa pagiginabi sa DXDC RMN Davao kang Pardillo, iyang gipunto nga angay nga mas tutukan sa DepEd ang mga nagunang problema sa eskwelahan nga ilang nasinatian ilabi na nga nagsugod na ang klase alang sa school year 2023-2024. Matod ni Pardillo nga usa sa ginagamitan sa confidential o intelligence funds mao ang pagpatuman sa mga programa kalabot sa national security o peace and order. Butang nga wala niya nakita nga ang himuong prioridad sa kasamtangan. Ganun ipadaktan man, and yet in the Department of Education, daghang tagkakulangan. Daghang tagkulang sa mga classroom, daghang tagkulang sa mga bangko, and even new teacher and learning material. Una nang ipasabot ni Vice President ug DepEd Secretary Sara Duterte nga adunay tumong ang maong confidential funds tungod kay konektado lamang usab ang basic education diha sa seguridad sa nasod. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.